Sa parang pagpanakop sa kapolisan sa illegal nga drugas, kapin sa 5 milyon ka pesos nga balor. Sa illegal nga drugas sa nagkonfiskar si Sugbo City, sud lang sa 36 oras. O sa salabing dako ning operasyon, nahitabo sud sa saka hotel sa uptown area. Aniya kining report ni Nico Cirino. Sud sa kwarto sa usa ka hotel sa downtown area, nagmalampuson ang buy-bust operation sa mga sakop sa CCPO Station 2. Arestado ang giingong na maligya og drogas nga si Mary Jane de Quitos, 36 anyos. Lakip sa nadakpan sila si John Free Tapales ug Jeremy Niala. Moabot sa siyam ka mga dagkong pakete sa gituuhang shabu ang nakumpiskar. Gibanabanang mubalor og 2.8 million pesos. Mato di Chief Inspector Edward Sanchez, una niini dunay nasigpatan ng ilang pulis nga yanong pagtanyag og drogas sa usa ka foreigner sa kadalanan sa may capital site. Kini siniyala nga dihang gidakop na misangpot sa paglusad og buy-bust sa source nga si De Quitos didto sa hotel. Ang magpatukan sinyala nga asa dapit ang Shabu nga gikuha, nitugan siya nga gituwa ni Mary Jane de Quitos nga nasa hotel nagtuyok. So among isa ka ang kuan taas pro with the permission sa management sa usa ka hotel. Mato gi transact nito. Gihulagway sa PNP kasagarang modus ang mo check-in sa mga hotel o pension house aron lisod matultulan. Kay this hotel tumakita mas safe sila. Ikumpara nga to sa mga balay kung asa sila. Ang ilang style mo nga ana sa pagbahig nasa lay kontak sa gawas mo na ilang pilhoko na ba warang networking. Ang mga dinakpan mihimakak sa krimen. Maligya ikaw sa bumang? Ito di pang inabuhian ni mo. Bantay ko sa kong anak. Naghatod raw pagkaon sa uyab niya sa na timingan ko nga nang gikan ko ni bisita sa hotel ba niya. Kaya akong maguwang nagbantay man sa anak niya. Mo na bisita ko niya paggawas na ko. Gigoan ko kay ano ko nagikan ko dito. Ikaw na dyan ko naabot ni bisita na ko, ma'am. Bisita na ko, ma'am. Wala ko transaction ako kabawa, ma'am. Sud sa 36 oras, gikan Nobyembre 7 hangtod 8, ang Cebu City Police Office nakapuntos og dako sa anti-drug campaign. Sa 19 ka mga operasyon nga nalusad, kapin sa 400 grams sa drogas ang nasakmit, nga mubalor og 5.2 million pesos. 28 ang nadakpan. Kahit na napakaraming huli ang pulis, even Talisay, even other cities and provinces, ang presyo ng droga dito sa Cebu pareho pa rin. 150 makakabili ka rin. Ibig sabihin, maraming droga ang nandito ngayon sa atong island. Bisan sa sunod-sunod nga pagpanakop, gikasubo sa PNP nga daghan pa gyud gihapon ang nalambigit ug wa gihapon mangundang. Negosyo ito. Negosyo. Basta may pambili at bumibili, may droga. Okay? So, expect mo what is December? Maraming party. So, kailangan mo alive. Maraming bonus. So, kailangan mo ng pera. Okay? Kailangan mo magbenta para kumita. Nico Cirino, Balitang Bisdak.